So sa ako nagikaingon niata sa bagong series nato, no? Nanguluhan og pagpalapad sa misyon, mapadayag ang gingarian. Kini gipasabot ni mga igsuon nga kung kita magpadayon sa mandate nga gihatag sa Ginoo sa Mateo 28, ang pagsangyaw sa pulong sa Dios sa tibuok kalibutan. Mao ni nga atong mapalapad ang misyon aron mapadayag gayud ang iyang gingharian dinhi sa kalibutan, pinaagi sa atong pagpagamit, no, sa buluhaton sa Ginoo. So naguluhan ang ato ang sermon wali karon mga igsuon nga katuyuan sa pagsunod kang Hesus, no? So ang title mga igsuon makita na nato daan nga aduna gayoy katuyuan sa Ginoong Hesus sa tagsa-tagsa nato kakinabuhi. Apan kun atong balikon ang miagi nga atong mga pagtuon, atong nahibaluan nga daghan ang gihimo sa Ginoong Hesus sa mga katawhan o sa mga sinagoga, no? Unya tungod niini nga nahimo siya nga inila. Nahimo siyang inila sa daghan kay mga lugar og misamot o kasuko ang mga Parisiyo. Kay natandog ang ilahang garbo tungod kay si Hesus, gitapukan sa daghang mga tao ug mahinungdan nga mga Parisiyo may pakita og pagsupak ug pagsukol kang Hesus. Diin sa miagi mga igsoon sa kadlaw ni anak ipapahulay si Hesus, may ayo sa usa ka tawo nga kimay o mikupos ang kamot sa usa ka tawo. Unya dito sa sulod sa sinagoga, iyang giayo kini sa adlaw nga igpapahulay o Sabbath day, no? So nagbantay ang mga Parisiyo sa buhaton kay ni Ginoong Hesus dito sulod sa sinagoga. Kung iya bagyo ning buhaton kay ilang himuon nga rason aron si Ginoong Hesus isumbong ngadto sa labaw nila nga mga sa otoridad nga naghimo siya og nagbuhat siya og mga buhat nga gidili, no? Alang kanila gidili sa adlaw nga ipapahulay. May iso ng background dining mga gitawag nato og mga Parisiyo o mga leader sa mga relihiyon. Ang sila ning mga tao, mga igsuon nga giila sa ilahang pagkarelihiyoso, di ba? Og nasayod ta kinsa ning mga tawhana, giila ni sila nga mga relihiyoso nga mga tao, gatuman sa balaod, mahitungod sa igpapahulay, matungod sa balaod ni Moises, nagtuman ni sila tanan. Apan ang subo lang palandungon nga ang balaod sa adlaw nga igpapahulay, ilang gidungagan ug daghan pang mga balaod nga ilang gipatong nga sila na mismo naghimo nga diin mo hinungdan nga nabugatan ang mga katawhan sa pagtuma niini. So mao ni mga igsoon ang usa sa kapangutana nga kun ang sinagoga o ang iglesia sama ani gitawag og sinagoga kun asa ang mga tawo nagpundok ni ang atong katuyuan mao ang pagpasalamat sa Dios, ang pagtapok, pagfellowship sa matag usa ug pagsimba sa atong balaan nga Dios matag Domingo, mao ni sa una Sabado na ila mga igsuon. Pero mahibulong ta kining mga tawhana nga giila nato nga labaw nga nasayod sa balaod, nga labaw nga pagka-relihiyoso gituman tanan ang balaod, anaa sulod sa sinagoga nahibalo mo unsay gihimo niya. Ang mga Parisiyo nagbantay kang Hesus kung iya bang ayuhon ang maong tao aron isumbong nga siya nag-ayo sa adlaw nga ipapahulay. So unsa may makita nato dinhi? Iglesia, mga tao, naay mga relihiyoso, nag-atang sa buhaton ni Ginoong Hesus, aron himuan siya og sayop. Aron isumbong ngadto sa mga dagko, sa kadagkuan sa ilahang sikta, aron nga mahuman o matapos ang iyahang mga buluhaton. Kung atong daduna karon ang sitwasyon mga igsoon sa atong kahimtang karon, mangutana ko, unsa may atong tumong og tuyo og katuyuan nga mianhi ta dinhi sa iglesia? Unsa may ato ang rason nga mugahin gyud ta og usa ka adlaw bisag dili pa tanang oras apan mugahin kita og higayon bisag layo ang ato ang gipuy-an, muanhi ta dinhi
Unsa may atong katuyuan? Now, of course, no? May balog yung taon sa itong tuyo pag ani din simba ta sa Ginoo, pasalamat ta sa gibuhat sa Ginoo sa atong kinabuhi, magkig-fellowship ta sa atong mga igsoong mga Kristohanon. Pero subo palandungon kung atong tan-aw ning niaging istorya o sugilanon sa mga Parisiyo, niadto sila sa iglesia dili aron sa pagpaminaw sa maayong balita, kundi niadto sila aron magmarites. Niadto sila, nagatang sila nga magbuhat sila sayop ni Ginoong Hesus aron ilang mataral ngadto sa humanan, sa kahukmanan. Ug tungod kay wala man sila nakita nga sayop, nagplano sila, miguwa sila sa sinagoga ug nagplano sila sa pagpatay kang Ginoong Hesus. Inubanan sa ilang pagkig-anib sa mga sakop ni Herodes, ang mga Herodians. Nga diin no ilang kaaway sa kaaway nila niya nang higayuna apan nahimo silang amigo tungod lang sa katuyuan sa pagpatay ni Ginoong Hesus. Susubo palandungon mga igsoon, makita nato, no? Mao na nga ako nagampo jud ko sa Ginoo, no? Akong gipasalamatan ang Dios kaninyo nga niya karon dinhi. Nasayod ang Ginoo kun unsay naa sa atoang kasing-kasing. Ang atong tumuog tuyo walay lain nga mahimaya ang Dios sa atong kinabuhi. Sunod na tay tulo ka pagtulunan nga atong tan-awon. Ang una, kung magisgot kitag katuyuan sa pagsunod ni Jesus nga mao ang ato ang uluhan sa ato ang wali, doon na tayo tulo ka pagtulunan nga atong tukion mga igsoon. Una, pagpangita sa ilang katagbawan. Kung makita ninyo mga igsoon ang inyong notes, no? Naara diha ang ato ang gibutang nato nga unsa ang kahulugan. Unsa na siya mga igsoon atong gihimo. Ang ikaduha mao ang pagtubag sa iyang panawagan, no? Pagtubag sa iyang panawagan ug ikatulo pagking lambigit sa iyang katuyuan. So atong tagsa-tagsaon ni pagtuki mga igsoon, no? Kani unsa may gipasabot ni paghimo kaniya nga atong katagbawan. Kung atong basahon pagbalik ang bersikulo 7 ngadto sa 12 nag-ingon din nga unya si Jesus mibiya uban sa iyang mga tinun-an ngadto sa lanaw og misunod kaniya ang usa ka dakong panon sa katawhan, no? So dakong panon sa katawhan. Unya gikan usab sila sa Galilea, ang uban gikan sa Judea, no? Sa bersikulo 8 makita usab nato nga gikan ang uban sa Jerusalem, ang uban sa Idumea, ug gikan sa mga dapit tabok sa Jordan, ug gikan sa palibot sa Tiro ug Sidon. Usa ka dakong panon sa katawhan miadto kaniya sa pagkadungog nila sa tanan niyang nabuhat. Unsay atong katapusan giingon niya? Niadto ang panon sa katawhan kay nakita nila ang tanan ug nahibaluan nila ang tanan niyang gibuhat. So kung atong tanawon, unsam day tuyo sa mga katawhan nga nigikan sa mga lain-lain nga lugar aron pag-adto ni Ginoong Hesus. Kung atong tanawon mga igsuon ang ato ang gilayon, no? Kani atong gisigutan dinhi sa bersikulo 8 gikan sa 7 ug 8 nga nagmensyon og nagsulti og mga lugar kundi gikan kining mga tawhana. Galilea, Judea, Jerusalem, Idumea, Jordan, Tiro ug Sidon. So lagyo kayo. Kung atong tan-awon, example mga igsuon, no? Ang matag lugar nga miadto kang Hesus sama sa Judea. Ug tan-awon nato walang koy mapa, no? O makita nato dito ang tanan nga gigikanan niining mga tawhana. Ug tan-awon nato gikan sa Judea ngadto padung sa Galilea kay moadto man sila didto. Ang gilayon ani mukabat kini og duha ka adlaw og tunga sa panaw. O 70 kamilya ang gilayon. So imagine na kana lang gilayuna ilang giadto tungod kay nangita sila og katagbawan. Nangita sila og katagbawan sa ilang panginahanglan nga pisikal.
Makita usab nato dinhi kung atong tan-awon sa Jerusalem ngadto sa Galilea, noy bintay uno kamilya kung wala ko masayop, no? Sa Edom, gikan sa Edom usab padung adto 178 kilometro o gikan sa Tyre ug Sidon mga 50 milya ang gilayon. So makita nganong ato ako maninggi sulti ninyo mga igsoon, mag-picture ninyo nga kanila yung mga tawhana dili lang ni naasilingan, dili lang ni luyo sa NRA, no? Lagyo kay gikanan. Ngano man unsa may buot na kong ipasabot dinhi sa unsa may gipasabot nining maong mga pagtulunan nga atong makutlo karon. Lagyo kay ni sila mga igsuon. Apan ni adto sila ngadto kang Hesus tungod kay nakahibalo sila sa tanan nga gibuhat ni Ginoong Hesus. Atong luyo sa NRA mga igsuon ato na nang gisuroy dili man tanan pero pipila ra gyud ang naa dinhi nga tagaluyo. Isang kamot tagaluyo be. Kisa may tagaluyo diha, isang kamot ay mo kaikog, ay mo kaulaw. Oh, kamo diha isa mo duha kay labay ko ninyo ito. So salamat sa Ginoo no bisag pipila naa diri pero naa gyud ni anhi, no? Pero kung makita nato dinha naisik tag 70 kamilya ang gilayon to, may adto gid sila ngadto sa Galilea kay ron pagkikita ni Ginoong Hesus. So sa kadaghan nila mga igsoon gisugo ni Ginoong Hesus sa bersikulo 9 gisugo niya mga tinunan sa pag-andam ug sakayan alang kaniya tungod sa panon sa katawhan kay tingali unyag mapiit siya niini. So daghan jud kayo. Dili lang siguro mga 2 o 1,000 mga ubay gyud sila. Dili masaingon nga nahadlok si Hesus nga maipit o mapiit. Kay balo naman siya. Atong hunaon nga bisag tao siya 100% siya Ginoo gyapon siya. Dios gyapon siya. Ang iya lang nga di distansya sa kay di na siya kasangyaw kang iyang katuyuan gud dinhi sa ato ang gisgutan karon mao man ang pagsangyaw sa mayong balita sa ebanghelyo sa kaluwasan. Ug kung saon pa man niya og pagsangyaw kung maipit na siya sa mga tao mao nang yangyo siya sa mga disipulo sa iyang mga tao nga paandam og sakayan kay adto siya dito sa sakayan mo distansya siya gikan sa baybayon aron makaistorya siya ngadto sa mga katawhan. Dili mo dool ang mga tao dito sa tubig. Na may tao siguro mahadlok og tubig, no? So doon ay distansya. Sa ato pa makahimo siya sa iyang buluhaton, no? Unya unsa mahinungdan? Unsa mahinungdan ngunong daghan man kaayo ang panon sa mga katawhan nga miadto kaniya. No? Kung atong basahon ang bersikulo 10 nag-ingon mga igsuon, kay daghan man ang iyang gipang-ayo nga tungod niya na ang tanang mga may sakit nagdinuotay paingon kaniya aron paghikap lang kaniya. Grabe ang ilang pagtuo. Grabe ang ilang pagtuo kang Ginoong Hesus nga makaayo sa ilang balatian apan kutob ra diha. Kutob ra diha. Makita nato mga igsoon nagdinuotay intaw ni kaning mga dunay mga balatian. So aton makita dinhi sa maong bersikulo nga giunsa pagkabig ni Ginoong Hesus ang dakong panon sa katawhan sa nagkalaing-laing bahin sa Israel. Mao hinungdan nga nahimo siyang inila. O kinahinungdan sa pag-abot sa katawhan sa nagkalalaing lugar. So mao hinungdan mga igsoon tungod sa iyang gihimo ni Ginoong Hesus, no? Kining bersikulo 8 mga igsoon nagsulti kanato nga kining dakong panon sa mga katawhan miduol kaniya tungod sa niining maong mga hinungdan. Una, ang unang hinungdan, nakadungog sila sa tanan niyang gibuhat nga maayo. No? Nakadungog sila sa tanan gibuhat niya nga maayo. Ay ikaduha, nabatian nila ang makatingala nga milagro. Ang milagro nga gihimo ni Ginoong Hesukristo. Ang ikatulo ana ang mga masakiton nga iyang giayo. So mga nakita sa mga katawhan nga ang ilang gitan-aw dili si Ginoong Hesus kundi ang unsa ang iyahang gihimo. Kini mga tawhana mga igsoon gusto lang ni sila nga musaksi, no? Musaksi sila kung unsa ang gihimo ni Ginoong Hesus
ug dili lamang kini panon sa mga katawhan nga miduol kanila, kundi ang uban usab dunay mga balatian nga nagduot-duot in taon para lang makaduol ngadto ni Ginoong Hesus. Sa bersikulo 9, mga igsoon, naingon din gisugo niya ang iyang matinunan pag-andam og sakayan mao to nga para paglikay. So atong makita diha mga igsoon ang lesson nga atong makita nining nag-una na itong giisgutan nga mipatigbabaw ang tinguha sa katawhan nga mao ang physical nga kaayuhan, dili ang pagkaila o pagsalig kang Hesus. So mga ilang katuyuan mga ilang tumong, no? Sa bersikulo 11, sa dihang nakakita kaniya ang hugaw nga espiritu, mihapa sila sa iyang atubangan ug naninggit nga nag-ingon, ikaw mao ang anak sa Dios. Apan sa bersikulo 12, gibaura niya kini sa higpit gayud nga dili nila ipaila siya. So sa nagtan-aw ko ni may igsusa, magbasa ko ni nagtuon ko ni, ang nakita nga giingon din nga daghan ang panon sa katawhan sa nagkalain-lain nga lugar. Nya mahibulong ta. Ni apil ang mga tao o ang demonyo nagkig. Apil sa duot-duot dito, no? Ni apil sila sa pagtapok dito. Og nakita kini ni Hesus, gibauran sila nga dili gayud siya ipaila, no? Tungod kay si Hesus, ang ilang pagtuo mga igsuon, nahibalo pa ang mga demonyo kung kinsa si Ginoong Hesus. Apan atong makita nining ato ang giisgutan karon nga ang mga Parisiyo, ang mga leader sa mga religyo, ang mga religious leader, wala mo kaila ni Ginoong Hesus. Nahibalo sila kinsa ni anak ni Maria, anak ni Jose nga panday, mao nang dili gyud nila madawat nga ang bisan pag musinggit ang mga demonyo nga moingon siya, ikaw ang anak sa Dios, ang Mesiyas. Dili gina sila mutuo og musamot na hinon ang ilang kalagot tungod sa ilang garbo. Mao nang gibauran. Kay dili pa panahon nga siya mahimong inila. Kay mao hinungdan nga dili na siya makapadayon o paghimo siyang bulaton tungod kay ikaw mainila na. Ato naman ang makita dinhi kining atong mga inila kayong mga katawhan. Unahon taning presidente ug asa naa daghang tawo, no? Ang ikaduha ng presidente kisa may kompetensya na ng artista, no? Naga ni mga artista magtapok ang mga tao ni ana. So mao ni nga gibauran ni Ginoong Hesus aron dili siya masanta sa iyahang buluhaton. No? Ato usab makita mga igsuon nga si Hesus wala maghimo niini tungod og alang sa iyahang kaugalingon. Gihimo kini ni Hesus aron ang mga katawhan mo ila sa Dios. Gipugnan kini ni Hesus ang espiritu ng demonyo sa dili pa panahon nga siya mainila ug dili usab mutuo kaniya ang mga katawhan tungod kay nahibalo siya kung kinsa siya, no? Si Hesus mianhi mga igsuon aron sa pagtagbaw sa pipila sa atong mga panginahanglan, no? Mao ni atong timan-an. Makita nato sa Biblia nindot kayo nga mga saad sa Ginoo sa pagpuyo nato nga kita madagayaon, nga kita magpuyo malampuson, pero ang tumong og tuyo ang katuyoan ni Ginoong Hesus sa pag-ani mga igsoon, si Hesus mianhi dili sa pagtagbaw sa pipila sa atong mga panginahanglan. Timan ninyo, dili sa pagtagbaw sa atong pipila sa atong mga panginahanglan, kundi aron mahimong atong bugtong katagbawan si Ginoong Hesus sa walay katapusan. So dili na iyang tuyo nga niani siya ron tagbawon lang ta sa atong pipila lang panginahanglan. Ang atong panginahanglan karon, atong panginahanglan ugma ug pipila ka adlaw apan miani siya kay haron buhaton sa mga tawo nga si Ginoong Hesus dili na ang iyang gihimo, ang iyang gihatag atong gikinahanglan kundi mismo si Ginoong Hesus. Tungod kay usay may tabo mga igsuon nga ato ang hatagan o kabugaton ang panalangin. Wala na nato tanawa ang nagpanalangin niya na.
Kung nato makita ang katuyuan sa Ginoo, kamo kita gipanalanginan sa Dios, igo lamang kitang mugunit niya ng panalangin mga igsoon. Kay gihimo kitang sandayong sa panalangin sa Dios ug iya gamiton kay aron mapanalanginan ang uban. Mo ni katuyuan niya nga aron siya mao'y mahimo natong bugtong katagbawan sa atong kinabuhi. Og siya miani dili aron sa pagtuman sa atong personal nga tumong kundi aron siya mismo og mahimong bugtong tumong sa atong kinabuhi. Daghan mo kay tag mga plano, mga damgo, parang atong gihimo dinhi ang atong mga tumong, atong katuyuan, atong isurrender sa Ginoo. Tungod kay ang gusto ni Ginoong Hesus mao nga siya ang mahimong bugtong tumong sa atong kinabuhi og nagpahinumdom kini kanato nga dili lamang igo ang pag-ila kang Ginoong Hesus apan ang panghinungdanon nga moduol kita niya, maghinulso sa atong mga sala ug mutuo kita ug mosunod ngadto kaniya. Ingon niya na ang kinabuhi nga Kristohanon. So nining maong passage mga igsuon, nagpakita sa gahom ug otoridad ni Ginoong Hesus sa natural nga paagi, sa natural ug espirituhanon nga kalibutan. So siya man ang Ginoo, ang Dios, siya ang nasayod, siya ang tag-iya, siya nagkontrol. Ug ato makita dinhi nagkalain-lain ang hulagway sa lain-lain mga tubag sa dagkong panon sa katawhan nga misunod kang Hesus. Unsa man? Ang uban nangita og kayuhan. Ang uban nangita og katagbawan. Ang uban nanguryoso lang, no? Mangita lag unsay isulti, unsay masulti maistorya nila, unsay lang masaksihan. Ang ila lang gusto nga doon na sila ikatabi dito kung asa sila padung. Ang mga uban gisudlan pagani sa mahugaw nga espiritu, apan miila sa pagkatao ni Ginoong Hesus. O kini hingpit nga nag-awhag sa tao sa pagsunod kaniya, ang katuyuan ni Ginoong Hesus. Ang pagtan-aw kaniya ingon nga ilang Ginoo manluluwas ug pagbuhat sa iyahang kabubuton. Ako ning gi-analyze mo igsoon kining din hindapita nga unsam day atong tuyo sa kung gipangutanan nyo ganiha, no? Atong tuyo din mga igsoon sa pag-anhi nato mao ang pagsimba o pagdaig sa atong buhi nga Dios. Dili ta mo tan-aw sa atong isikatawo kung gwapo wa na siya o gwapa na siya. Kay kitang tanan pariho ra gyud sa mata sa Ginoo. Ang atong kahimtang managlahi man apan sa mata sa Dios pariho tang tanan, maparisiyo ka man, mangikristohanon ka man apan ang gitan-aw sa Ginoo kun unsa ang motibo sa tagsa-tagsa nato kakasing-kasing nganong niya ta dinhin dapita. Muna atong bantayan kay mga igsuon. Kay dinhi sa naginapos nga ministeryo ni Ginoong Hesus nga nakadani sa daghang katawhan, no? Nagpunting kini sa iyang ministeryo. Mao nang wala siya iyang gibadlong ang demonyo nga nagmu-deklarar nga siya anak sa Dios. Tungod kay ang tuyo ni Ginoong Hesukristo dinhi nining maong pagtulunan. Siya nagpunting. Siya nagtudlo. Ang iyang katuyuan mao ang iyang ministeryo dili sa mga titulo o gahom nga anaa kaniya, nga gipadayag sa mga demonyo, nga siya ang anak sa Dios. Gibadlong niya tungod kay ang iyang katuyuan mao ang pagbuhat kung unsa man ang katuyuan siyang ministeryo dinis kalibutan ug gamiton kita mga igsoon sa pagpalapad sa iyang gangharian dinis kalibutan. So mao ni nagdala nato si kaduha nga punto, ang pagtubag sa iyahang panawagan. Atong basahon ang bersikulo 13 mga igsoon ug 14 ngadto sa 15 nag-ingon din na unya mitunga si Hesus sa bungtod ug iyang gitawag. Mani ninyo, gitawag ngadto kaniya ang iyang mga nahimutan. Ang iyang nahimutan ug sila miduol kaniya. Sa 14 ningon siya og nagtudlo siya og napulo og duha nga ginganlan usab niya og mga apostoles nga maoy makig-uban kaniya og maoy iyang ipadala aron pagsangyaw. Kung atong tan-awon mga igsuon, ang ika-15 ningon siya og pagbaton og kagahom sa paghingilin sa mga demonyo. So atong balikon, kini atong gitun-an mga igsuon. Usa ka mahinungdanon nga punto ang katuyuan ni Ginoong Hesus mao ang pagtawag sa iyahang mga apostoles. Kung atong tan-awon din, balikon natong basa ang 13, naging unya mitunga si Hesus sa bungtod ug iyang gitawag ngadto kaniya ang iyang nahimutan ug sila miduol kaniya. Wala siya maingon nga iyang gitawag ang iyahang mga disipulo.
o apostoles. Ang iyang gipasabot din sa 13 mga igsuon nga iyang gitawag ang iyang nahimutan. Kaysa may nahimutan ni Ginoong Hesus, katong mga followers kamo, kita, gitawag tang tanan. Ug miduol sila kaniya. Ug nagtudlo siya, ug napulo og duha, gikan ni atong iyang mga nahimutan. Kaning nahimutan mga igsuon ang gipasabot nini nga mao ang iyahang mga disipulo. Sa akong nakitaan mga igsuon, doon na sila kalainan ang disipulo ug apostoles. Usay matanaw na to murag usara. Apa doon na sila kalainan masayod ta ani, no? Ako sad mao sa akong gituhuan sa una. No, gato ko di ko mahimong disipulo. Isaylo na pastor pa gani. Salamat sa Ginoo, no? Ang disipulo mga igsuon, ang apostol gipili kini nga representante sa Dios o gitahasan sa pagkaylap sa ebanghelyo o pagtukod sa unang simbahan. Mao ni sila gisaligan samtang mga disipulo ang kalainan niya, mga sumusunod ni Jesus nga nagkat-on o nagtubo sa ilang pagtuo. Unya ato sa inumduman nga ang tanan nga mga apostoles, disipulo usab na ni Ginoong Jesus. Mao na makita nato dis bersikulo 14 nga naging siya nagtudlo siya og napulo og duha nga ginganlan usab niya og apostoles. So gikan niya atong iyang mga pinili, ang iyahang mga disipulo, nagtudlo siya og 12 ka apostoles. Ngaron iyang ipadala og magsangyaw sa pulong sa Ginoo. So kutun-aw na to ang kahulugan niining disipulo o apostoles sa Grigong pinulungan ng mga igsoon gitawag nag-apostolos. Mao na ang Grigo, nagkahulugan na siya nga usa nga gipadala. Ang usa nga gipadala o mensahero, messenger, no? Unya ang ilahang gihimo gipili sila ni Jesus aron pagpakaylap sa ebanghelyo ug pagiya sa unang simbahan. O pagserbisyo isip mga saksi sa iyang kinabuhi. Yung mga apostolis din, mga saksi sa iyang kinabuhi. Mga pagtulunan o sa iyang pagabanhaw. So ang nakalahi aning apostolis mga igsoon kay sila gayud ang nakasaksi sa hitabo sa ministeryo na Ginoong Hesus. Magikan siyang pagsugod, hantod siyang kamatayon o hantod siyang pagabanhaw. No. Mao naginganlan diha sa Biblia ang 12 ka mga apostolis. Ngano man nga wala man ang ingon kana mao na sila ang 12 ka apostolis. Doon na significant mga igsuon tungod kay kining 12 ka apostolis. Inig-abot sa kapulihay mao ni sila ang 12 ka apostolis nga maoy mo judge sa mudala sa 12 tribes nga gihatag sa Ginoo. So doon na symbolic ni siya ang 12 mga igsuon. Nganong ginganlan og gini sila? No. Kung atong tan-awon kinsa man ang una si Pedro. Gingon ni Pedro, nailhan usab nga siya si Simon, unya unsa may propesyon ni Pedro. Ato naman natun-an sa niagi, di ba mananagat ni si Pedro? Ug di man gani ni siya mananagat, usa ni siya ka fisherman. Mao na ang iyahang propesyon. Unya ang ikaduha mo si Andres. Kani si Andres, igsuon ni Pedro, nga gitawag usog ub Simon. Mao gihapon ni siya, mangingisda. Og siya ang nailhan sa usa sa mga apostoles nga lig-on kayo og pagtuo. Kani si Andres. Si James sad, anak ni Zebedeo, usa-usab kini sa mga gitawag og anak sa dalugdog. Og siya usa ka mangingisda gihapon. So kung nato makita, kani atong gipangalan, sa tulo pa lang, ang ilahang mga panginabuhian, mga mangingisda. Pero kung atong tanawon mga igsuon, mayunta, alisod kayo ng mga tawhana, kay mangingisda man. Pero kung imong tanawon sa history, kani sila mangingisda, tungod kay sila tag-iyaan ng mga panagatan nga dagko kayong panagatan. So dili sila mga ordinaryo nga mga negosyante. Naa sila'y panagatan, gitawag ni silag mga mangingisda. Si Juan, igsuon ni James, usa-usab ka mangingisda. Mausab kini ang usa sa mahinungdanon nga leader sa unang simbahan o iglesia.
Si Filipe, nga iyang ngalan makita sa Ebanghelyo, nga gitawag ni siya og si Filipe nga gamay, nga wala kaayo ni siya mahibalui kung unsa gyud ang iyahang mga gipanghimo. Apan usa siya sa mga apostoles nga gihimo sa Dios. Si Bartolomeo, nailan usab nga Nathaniel, nailan siya sa iyang pagbukas sa pagtuo. Ngano man, tungod kay kini si Bartolomeo, nabukas ning iyang pagtuo mga igsoon, tungod kay si Philip nga usa sa mga disipulo ni Ginoong Hesus, mao nag-introduce ngadto ni Bartolomeo ngadto kang Hesus, mao siyang nakakabaton siya diha sa pagsalig og pagtuo ni Ginoong Hesus. Si Tomas, nailan siya sa iyang manggidudahon, no? Mao ni siya gitawag og Thomas the Doubter, no? Natay usa kay igsuon diha nga nagistorya mi ganiha siya. Mao dinhi ang mga apostoles, musugot na lang kog Tomas. Bisag ingnon ko nga Thomas the Doubter, katong maggidudahon, to see is to believe. Pero ingko ngano man nga gusto man kana nga mahimo kan Tomas nga manggidudahon man na. Siya bahala na basta mamembro sa apostoles. Apsi siya punto. Gitawag na siya og Thomas the Doubter, magidudahon, unya manginahanglan gyud siya og kamatuoran kuno na isulti si Ginoong Hesus. Gani ang katong paingon ni Ginoong Hesus, si kapa nga akong kilid, makita nimo ang samad sa akong kilid nga agi sa bangkaw, tan-awa akong mga kamot, Tomas aron ka mutuo, ana ang agi sa mga linansangan aron mutuo ka nga ako si Kristo na banhaw. Mao na siya si Tomas, no? Unya si Santiago, si Mateo, nahibalota nga kini si Mateo usa man ni ka magkubra o kubrador sa buhis. Mao nag-iisip ang igsuon ang mga kontra kayo sa mga Hudiyo sa una tungod kay sobra ang ilang gipangayo ang bayad sa buhis, wag tuo ang pangayo na silang buhis, nya dili sa sila mahilabtan tungod kay giproteksyonan sila sa mga Romano. Ana sa mga balay nga buhisanan kanang adto kang bubuhis dito, naa ang mga tigbantay og tikulikta og buhis, naa say mga sundalo sa kilid nagbantay. Kay ugay magbantay human. So ingon ni ana, giisip ni sila nga kontra sa mga Hudiyo. Mao ni si Mateo, no? Unya atong tanawon mga igsoon, si Mateo mo nagsulat sa ikaupat nga ebanghelyo. Nahimo siya nga usa sa manunulat sa usa sa mga mahinungdanon kay pagtulunan sa Dios nga mao ang basahon ni Mateo. No? Si Santiago, anak ni Alpeo, usay gitawag ni siya og Santiago nga gamay, nag-ingon. Unya gisgutan siya sa ebanghelyo, pero gamay ra gyud kayo ang detalye may tungod kaniya. Kani si Tadio, nailan usab nga Tadio o Judas. Duha mo ni Judas dinhi sa kuan. Duha ang Judas sa naa sa apostoles. Si Judas Tadio ug si Judas Iscariote, no? Iscariote. Si Tadio nailan usab nga Judas ug siya ang manghod ni Santiago, sumanagsuon na dayon sila. Unya kani si Simon, duha sa ni sila. Si Pedro gitawag og Simon, kani usab si Simon gitawag ni siya Simon ang nga zilot, no? Gitawag ni siya zilot mga igsoon, kaning zilot usa ni siya ka grupo nga nailan sa ilang politikanhon nga mga activity. Mao nang gitawag siya og Simon the Zilot, kay naa man say Peter, Simon o Peter, no? Mao na si Pedro. Ug ang katapusan dinhi mao si Judas Iscariote nga pinakagwapo sa tanang mga apostoles, nga siya nagbudhi kang Hesus ug kini mga igsuon gituyo ni sa Ginoo nga anaa siya sa maong sugilanon aron mahimo siyang sumbanan sa mga katawhan nga dili kita mosunod sa lakang ni Judas. So mao ni ang atong makita dinhi kun unsa ni sila. Ang ilaha apan gingon din mga igsuon nga ang tanan nga mosunod ni Ginoong Hesus gitawag kana sila og mga disipulo. Kung kita mosunod ka ni Ginoong Hesukristo o sa iyang mga pagtulunan kamo mga disipulo sa Dios. Gipili na niya ang 12 ka apostoles. Di lang ta mangandoy mahimutang apostoles. Panato sa makita sa uban din nga doon lang gyapon mga apostoles labi nagmal adlaw magsigsuri-suri, no? Wala na ipilion nga apostoles tungod gipili na Ginoong Hesus ang apostoles. Kita mga disipulo ni Ginoong Hesus. Si Hesus nagpili og napulog duha ka mga disipulo nga gihimong apostoles nga miila kaniya og dili lamang mahimong sumusunod
kundi gihatagan og mga ngalan. So ngano man ganong gibutangan magyud ning mga ngalan nga wala man lang ingon kana mao nang 12. Gibutangan og gihatagan og ngalan og usa ka katuyuan aron mag-uban kaniya. So kani din 12 mga igsoon gipili ni Ginoong Hesukristo aron magsigig kuyog kaniya sa panahon sa iyang ministry dinhi sa kalibutan. Pila ka tuig siya nagministry dinhi sa kalibutan? 3 og tunga sa tuig siya nagministeryo dinhi sa kalibutan. Atong ma-imagine mga igsoon ni atong panahon na mismo ang Ginoong Dios miyatak dinhi yuta dinhi sa kalibutan, uban kanato. Makita nato dinhi kung giunsa ni Hesukristo mismo ang pagtawag sa mga tao ngadto sa iyang kaugalingon. Gipili ni Kristo ang iyang mga disipulo, gipili niya ngadto kadtong mosunod kaniya. Dili lamang siya nagtawag kanila apan siya mismo miduol kanato. Ngano makaingon man ta nga miduol siya kanato? Unsa may gingon sa John 3:16? Tungod sa kadako sa gugma sa Dios Amahan, iyang gipadala ang iyang anak. Siya ang miduol diri kanato. Si kinsa katong mutuo kaniya dili malaglag apan ang mutuo kinsa katong dili mutuo niya malaglag apan ang mutuo kaniya makabaton og kinabuhi nga walay katapusan. Mao ni ang mga apostoles gihatagan og buluhaton sa pagsangyaw sa ebanghelyo og sila makabaton og otoridad usab sa paghingilin sa mga demonyo. Kun unsa ang gahom ni Ginoong Hesus gihatag usab ngadto sa mga disipulo. Busa mga igsuon atong timan-an nga kinahanglan natong ilhon nga dili igo ang pagsulti og tinuod sa mga butang mahitungod kang Hesus apan kinahanglan nga kita muduol kaniya maghinulsol sa atong mga sala og motuo kaniya. Daghan tag nasayran ni Ginoong Hesus musangyaw ta musyerta kana si Ginoong Hesus mao ni siya anak sa Dios, mao ni ang Mesiyas, mao ni ang muluwas kanato. Ang gipasabot ni mga igsuon nga kung ikaw musangyaw sa pulong sa Ginoo, kinahanglan i-equip sa nato ang atong kaugalingon. Kinahanglan unsa may atong isulti o isugilon kung wala ta masayod. Kinahanglan nga masinati usab nimo kung unsa ka maayo sa Ginoong Hesus, kung kinsa si Ginoong Hesus sa atong kinabuhi. Aron na tay kasulti. Maabot ang panahon mga igsoon nga ato lang maamguhan. Kung giunsa kita pagpili sa Dios, diha kang Kristo. Unsa may gingon sa Episo 1:3 nagingon din na daygo nato ang Dios ug Amahan sa atong Ginoong Hesukristo nga pinaagi kang Kristo nagpanalangin kanato sa tanan mga espirituhanong panalangin diha sa mga langit nung dapit. Wala ta pasagdi ni Ginoong Hesus sa Dios mga igsoon tungod kay pinaagi kang Ginoong Hesus gipanalanginan kita og mga panalangin, dili lamang pisikal kundi ang mga langit doon nga panalangin, ang espirituhanong panalangin nga gihatag kanato ni Ginoong Hesukristo. Gikan samahan ngadto pinaagi ni Ginoong Hesus. Ug ato sa ginumduman mga igsoon kung kita pilion sa Dios, himuon gid kita niyang matarong. Kung ikaw gipili sa Dios, iya kang gitawag aron mahimo kang matarong. Roma 8:29-30 nag-ingon mga igsuon, kay sila nga mga nailhan ng daan, niyang daan, gitakda usab niyang daan nga may sama sila sa dagway sa iyang anak, aron mahimo siyang panganay sa daghang mga magsuon. Versikulo 30 nag-ingon, ug sila nga gitakda niyang daan, iya na usab nga gitawag, ug sila nga iyang gitawag, iya usab mahimoong matarong, ug sila nga iyang gihimong matarong, iya usab nga gipasidunggan. Kisa may gitumong nining maong bersikulo mga igsuon. Kisa man ang gitakda ng daan sa Dios. Kamo nga nagsunod ni Ginoong Hesus nangalagad sa Ginoo. Sila nga gitakda na niya daan, iya usab nga gitawag. Wala lang kamo gitakda, wala kamo gipili, apan gitawag kamo ng Ginoong Hesus. Sa ato nang gikaingon mga igsoon, dili kita ang niduol, kundi si Ginoong Hesus mismo ang niduol diri kanato, nagtawag kanato kay himuon ta niyang matarong. Ug sila nga gitakda niyang daan, iya usab nga gitawag, ug sila nga iyang gitawag, iya usab nga himuong matarong, ug sila nga iyang gihimong matarong, iya usab nga gipasidunggan. Nagsunod. Una, gitawag, gihimong matarong, ug gihimo usab o iyang gipasidunggan. Ingon ni ana ang buhaton ni Ginoong Hesus mga igsuon sa panahon nga ikaw tawgon sa Dios.
Masabtan na nato kung kita misanong sa iyahang pagdapit. Masabtan nato ng mga butanga maigsuon. Tungod kay ang Ebanghelyo sa Mateo 11:28-30 nagingon, duol. Duol. So wala pa ta ka masayod, may tungod ni Ginoong Hesus. Ang atong una-una unsaon man ako pagbuhat. Kung atong buhaton nga gikan kanato dili na sa Dios. Ang usbon. Kung naatay buhaton may tungod para sa Dios, nga gikan nato dili na sa Dios. Tungod kay klaro og tataw kaayo sa Mateo 28 versikulo 28 sa Mateo 11 nag-ingon din na duol kanako kamong tanan. Kamong tanan. Nga nabudlay og nagbugatan sa og papahulayon ko kamo. Nakita ni Ginoong Hesus ang atong kabudlay, ang atong kakapoy, ang atong mga suliran, ang atong mga problema, ang atong gipangandoy sa atong kinabuhi, kamoy naghatag kanatong kabugaton nga dili na nato halos mapasan, mao nang miingon siya, duol kamo tanan kanako nga nangabudlay o nabugatan papahulayon ko kamo. Sa versikulo 9 nagingon, pas-ana ninyo ang akong yugo og pagtuon kamo gikan kanako kay ako maaghop og mapausanon sa kasing-kasing og makakaplag kamo og pahulay alang sa inyong mga kalag. Unsa may nakahasol sa ato ang tanlag o gitawag nato kalag? Di ba ang mga suliran sa atong kinabuhi? Ang atong relasyon nga to sa Ginoo, okay pa bata? Mao na gituyo ni mao mga igsuon, ningon siya, pasana ninyo ang akong yugo. Unsa may gipasabot nini? Ang iyahang mga pagtulunan. Ang iyahang gitudlo kanato nga mga pagtulunan mga igsuon, ningon siya, pagtuon kamo, gikan kanako. Okay ra na mga igsuon magtuon ta eskwela magita. Usana sa atong pagtuon dinhi sa kalibutan, apan kini mahitungod kini espirituhanon nga bahin nga ningon siya nga pasana ang ninyo akong yugo ug pagtuon kamo gikan kanako kay ako maaghop maluluyon ug mapausanon sa kasing-kasing nya diin nato makaplagan ang kapahulayan sa ato ang kalag. Ug dili lamang nagmensyo dinhi mga igsoon og kalag kini kun mapahulay kita ang atong kalag, ang atong konsensya dili na magtulisok nato, ang atong kahimtang sa atong kinabuhi nga makabaton kita kalinaw nga dili ikahatag sa kalibutan. Kalinaw nga gikan sa Dios nga maghatag kanatog kalinaw sa ato ang pagpuyo samtang buhi patay nini sa kalibutan. Sa bersikulo 30 nagingon siya, kay sayon ang akong yugo ug gaan ang akong palasunon. Gitumong niya nga itong mga igsuon sa gihatag sa mga Parisiyo ngadto sa mga tao nga daghan kayong balaod nga dili na halos mahimo sa katawhan. Daghan kay sila gipuno, kay sila naninguha og naningkamot ang mga Parisiyo nga mahimo nila ang tanan pagtuman sa balaod. Diin ang ilang gihimo nga mga balaod nga gipuno nila sa adlaw nga ipapahulay sa mga tao bugat na kaayo. Mao na mingon siya, pagtuon kamo gikan kanako. Basa sa pulong sa Dios. Ayaw gibiya ninyo. Meditate it day and night. Matod pa ni Joshua. Ayaw nyo kalimti. Ang pulong sa Dios mao ang atong kinabuhi. Juan City 37 nagingon unya sa katapusang adlaw nga mao ang labing dakong adlaw sa kasaulugan, si Jesus mitindog musinggit ni nagingon, kung adunay taong giuhaw pareha siya kanako aron siya muinom. Atong isgutan mga igsuon, dili ni unsa nga ordinaryo nga imno nun, kundi dili si Ginoong Hesus mismo ang makatambal sa atong espirituhanon nga kauhaw. Ang Ginoo mipili. Siya naghatag kanato og pagtuo nga motuo kita kaniya. Dili nagikan kanato ang kabubuton nga kita motuo sa Dios. Apan siya mismo naghatag kanato nga haron motuo kita kaniya, no? Ug ang espiritu mousab sa ato ang mga kasing-kasing. Sa diyang motuo kita ni Ginoong Hesus, nasayod ako nga kamo ni dawat na ni Ginoong Hesukristo nga mahimong personal nga manluluwas og Dios inyong kinabuhi. Inumdumi nga hantod karon mga taknaa sa atong kinabuhi, nagpanglihok ang Dios sa atong kinabuhi. Ang balang espiritu nag-usab kanato kay ang gitinguha sa Dios nga dunay transformation nga mahitabo sa atong kinabuhi sa pagbasa nato sa pulong sa Dios. Dili lang information.
Dili lang igo maigsoon nga masayod ta nga mao nang nahitabo, mao na si Ginoong Hesus sa panangkatuyuan ni Ginoong Hesus sa pagtuon kamo gikan kanako aron atong mahisabtan ug mahibaw-an gyud nato ug unsa ang kinabuhi diha ni Kristo. Ang atong paghinalig diha ni Kristo mao nang ningo siya nga ang akong yugo gaan nga pasanon. Mahimong nagtuo ka kang Kristo apan anaa ka sa sala ug mahimong magunaw-na ka nga walay paagi nga madawat sa Dios ang usa ka tawo nga sama kanimo ug kanako. Kisa may naka-experience yana nga duna na kay mga problema natay mga salaod nga nahimo, mga kasaypanan nga nahimo nya makaingon ta din adyo ko dawaton sa Ginoo. Naka-experience mo ana? Di mo isa ako. Ka mo isa. Ha, bitaw. Maabot na mga igsuon na makaingon ta dako kay kog sala sa Ginoo, dili na ko mapasaylo sa Ginoo. Walay sala nga dako diha sa Ginoo mga igsoon tungod kay ang atong Dios mas labaw pa kadako. Magkadako ang atong sala, ang grasya sa Ginoo mo patigbabaw na siya. Tabon na ang atong mga sala nga nahimo. Matod pa sa Salmo 103:12 nagingon, sama sa gilayon sa silangan dito gikan sa kasadpan, mausab ang gilayon sa iyang pagpahimulag kanato gikan sa atong mga kalapasan. Kung ato masabtan mga igsoon, dili gid gusto ang Ginoo nga balik ta sa ato ang mga gihimo nga sala. Iyang gipahilayo sama kalayo sa sidlakan ngadto sa kasadpan. Aron kita dinhi sa taliwala diha ni Kristo magpabilin kita matinud-anon ngadto kaniya ug atong tan-awon ang atong kinabuhi nga walay bili nga alang ni Kristo kamo mga bililhon kaniya. Mga higugma kamo sa Dios mga igsoon. Tungod kay ang inyong kasalanan gitangtang na gikan kaninyo tungod sa gibuhat niya dito sa krus Kalbaryo. Magsilibrar man ta mga igsoon karon sa ato ang adlaw o Semana Santa, ang gitawag nato Semana Santa. Nga mao sugilanon ni Ginoong Hesus nga gikan sa iyang pagdakop. Tungod kay kining atong gisgutan karon mao man ni ang hulahi ng mga panghitabo sa dili pa siya dakpon o gilansang sa krus. Atong hinumduman mga igsoon nga kani ato ning gihimo aron sa kanunay may hinumdum kita nga dili lalim ang sakripisyo, ang pag-antos, ang kasakit nga giantos ni Ginoong Hesus alang kaninyo ug kanako aron lamang kita makabaton og kaluwasan, aron lamang kita mahiuli ngadto sa Amahan. Gibayra niya kini sa tibuok gayod nga kinabuhi. Gibayra niya sa kinatibukan ang atong mga sala mga igsoon busa ayo mo pagdahom nga nay nakalimtan ang Ginoo nga wala mapasaylo. Muduol kamo matud pa sa 1 John 1:9. Kung kumpisal ka mo sa inyong mga sala, siya andam og tagana sa pagpasaylo kaninyo. Dili lang kita pasayloon, kundi iya pagyud kitang hinluan sa tanan natong mga kalapasan nga mahimo og pulaman ang atong mga sala, ug sa kapula ang atong mga sala mga igsoon, himuon kitang puti ni Ginoong Hesus sama sa yelo o sa nieve o sa snow. Ingon niya na iyang buhaton. Ang atong mga kasalanan gitangtang na nagikan niya tungod sa gibuhat ni Kristo sa krus, gibayran niya kini sa tibuok. Gunit ug hupti ang saad duol kang Hesus paghinulsol og tubaga ang iyahang pagdapit. Daghan kay nigiingon dinhi mga igsoon. Una, ningon siya dinhi gunit ug hupti ang akong mga saad. Daghan kay mga saad si Ginoong Hesus diya sa Biblia. Kupti ang mga saad. Duol kang Hesus, paghinulsol sa imong mga sala, ug tubaga ang iyahang pag-imbitar o pagdapit kanimo aron pagsunod kaniya. Unya dayon igahin ang nahabilin sa imong kinabuhi sa paghinumdom o pagsaysay pag-usab kun unsa kakatingalahan ang atong Dios. Ang gipasabot ni mga igsoon nga atong buhaton, atong isangyaw, atong i-share sa ubang mga tao kung unsa kamaayo ang Ginoo sa inyong kinabuhi. Nabi ta toy isto nako nadunggan bago lang ganiha mga usa ka sugilanon. Adunay mga kauban sa klase nga 7 siguro to sila kabuok. Unya ni adto sila og
usa ka lugar, nag-field trip sila, nya na-disgrasya silang tanan, patay. So ang inahitabo, of course, madto man to ang uban kayo dili man to mga Kristohanon. Usa ra man ang Kristohanon. Nya diha ra nahibaw-an kani sugilanon naman ni ato ra ni picture illustration ni diha ra nahibaw-an nila nga ang katong usa ka estudyante ng ilang kauban dito sa langit. Nya kaning sitwasyon mga igsoon sa Manila sa Ros, kita makakita didto. Sila di makakita ngadto. Katurang nagantos may mutan-aw kanindot sa langit, gitiwasan gyud na sila pag-ayo tungod sa kagahi silang kasing-kasing. So nakita nila sa mga classmate niya nga naay lang kauban didto. So gi-blame nila, wa jud ka magsulti Kristohanon di ay ka di unta mo mapunta dinis init kaayo. Imo pa lang gisiran sa pulong sa Ginoo. Kuyog unta ta dinha. Bisan ulahin na ang pagbasol kisa may ma-blame. Di ba kitang mga Kristohanon nga wala gyud ta magpakabana sa atong silingan, wala ta magpakabala sa pakabana sa atong mga mahal sa kinabuhi nga wala pa intawong relasyon diya sa Ginoo. Unsa naman unya og kita tuan na ngadto, unya sila tuwa didto ingnon ka, ikaw wa gyud ka mosulti. Tan-awa ko diri, gilitson ako diri. Ikaw diha nagpabugnaw. Ayaw ipaabota nga mao na ang mahitabo sa atong kinabuhi mga igsoon. Tungod kay gitangtang na Ginoo Hesukristo ang matagbabag ug walay makapugong kanimo o kanato sa pagduol sa dayag kayo nga malipayon diha sa pagdagan paingon kaniya ug pagpangayo ug pasaylo sa atong mga sala ug pagsanong sa iyang pagtawag. Walay makababag. Walay barrier. Mao ni magdala nato si katulo nato nga punto mga igsoon nga ang pagkiglambigit sa iyang katuyuan. Pagkiglabigit sa iyahang katuyuan. Atong makita sa inyong notes, tanawa din ha. Ang ikatulo, mga pagkiglambigit sa iyang katuyuan. Atong gisgutan mga igsoon ang pagpili ni Ginoong Hesus sa mga apostoles. Unsa iyang gibuhat, dili tungod sa abilidad nga gipili ni Hesus ang mga disipulo tungod sa ilang kaandam sa pagsunod o pagkaton gikan kaniya diin nagpakita sa pinakamahinungdanong hiyas sa usa ka disipulo o sa ilang pagsalig. Ug ato ning i-apply sa atong kaugalingon mga igsoon. Dili tungod sa atong abilidad nga kita gipili ni Ginoong Hesus. Kita nga mga disipulo gipili tungod kay kita kaandam sa pagsunod o pagkaton gikan kaniya diin nagpakita sa pinakamahinungdanon nga hiyas sa usa ka disipulo og sa iyang pagsalig og sa ilang pagsalig ngadto ni Ginoong Hesus. Ang mensahe mga igsoon sa unang panahon, ang mensahe ngadto sa mga disipulo, mausab kana ang mensahe niya karon kanato nganuman tungod kay ang atong Dios wala gayud mausab gikan pa kaniadto hangtod karon ug sa umaabot si Kristo magpabilin nga matinud-anon kaninyo. Muna atong ibutang sa aton rin kasing-kasing sa atong nahuna. Walay na usab, kita lang ang nausab. Sa una gwapo karon nindot na, no? Mao nay kausaban nato pero Ginoong Hesus wala gina mausab. Nagpabilin siyang matinud-anon hangtod sa kanturan sa atong kinabuhi. Busa dunay tay paglaom mga igsoon nga kita mubalik kaniya mo dawat sa iyahang mga pagtulunan. Panghinganlan ingon dinhi sa bersikulo 16 unya gipili niya ang napulo og duha si Simon nga ginganlan usab og Pedro nga kato nang gisgutan nga panghinganlan sila tungod kay gitagaan og bili ni Ginoong Hesukristo ang matag usa nga iyahang gitawag. Ang paghingalan sa mga apostoles, mga igsoon, kining mga tawana, nagpakita kini og otoridad, nagpakita kini sa ato ang dignidad, nagpakita kini sa imong pagkabililhon diha sa mata sa Dios. Tungod kay ang Dios nakaila kaninyo, nakaila ka nato. Ang tanan dayag sa mata sa Dios, nasayod siya even sa ato ang minute detail sa atong kinabuhi tungod kay siya ang naghimo nato. Wala tay ikatago.
Matod pa sa Salmo ni David, ingon siya nga bisag moadto ko sa langit tuwa ka, moadto ko sa kinaladman sa yuta tuwa ka, moadto ko silang sa dagat tuwa ka, asa man ko nga moadto nga wala ka. Ang Ginoo ana kanunay bisag asa. He is omnipresent. Ana siya bisan asa nga dapit. Dili tungod sa ilang abilidad ug sa atong abilidad mga igsoon nga kita gipili sa Dios kun dili ang atong pagkaandam. Ang pangutana, andam ba ta? Andam ba mo? Nga tawag ni Ginoong Hesus. Sa matag higayon, mga igsoon, kanunay siyang nagtawag, nagsangpit ka nato. Tungod kay sa matag higayon o sa matag higayon nga may tabos itong kinabuhi, aduna gi moabot nga usay mapakyas ta, makasala ta, apan hinumdumi nga sa kanunay nagtawag ka nato ang Dios. Di niya ito makita ang gahom o pagkainila ni Jesus o ang iyang pagpili sa iyang mga disipulo nga iyang gilahi. Gikan sa dakong pundok aron muuban kaniya. O kini nag-awhag kanato sa atong panahon karon sa pagpili o pagsalig sa pagkahimo nga disipulo ni Ginoong Hesus nga mahimong membro o kauban sa mga panahon ubos sa katuyuan nga motuo o mosalig diha sa pagsunod ni Ginoong Hesukristo. Kinahanglan natong ilon nga dili igo ang pagsulti sa tinuod nga mga butang mahitungod kaniya o mahitungod ni Jesus. Kinahanglan gud mo duol ta niya. Kinahanglan mo duol ta niya og atong angkunon nga kita makasasala na kinahanglan kita usa ka Dios nga mo'y mo pasaylo ug mo'y hinlo sa tanan natong kalapasan ug mo'y mo bag-o sa atong kinabuhi. Giyatagan ni Ginoong Hesus og gahom ang matinun-an sa paghingilin sa mga demonyo, pag-ayo sa mga masakiton ug paghimog ubang mga milagrosong mga buhat. Kini nagpakita sa ilang pagtuo, sa ilang katakos ug sa plano sa Dios sa pagpalapad sa ministeryo, pinaagi kanila. Ug atong i-address, pinaagi kanato. Mausap kini iyang buhaton ni Ginoong Hesus. Kita mo gahin og panahon diha sa pagsimba. Sama ni natong gibuhat. Muatin tag mga Bible study. Muatin ta og uban pang mga ministry apan hinumdumi mga igsoon nga atong pag-attend sa atong pag-ani din sa simbahan mo'y atong katuyuan nga magdaig nga ang Dios mahimaya sa atong kinabuhi. Atong panaminan ang kinabuhi sa mga Parisiyo nga naa sila sa sulod sa sinagoga apan ang ilang gibantayan ang sayop ni Kristo. Dili sila motuo. Makita ninyo ang kalainan? Bulahan kita karon. We are so blessed nga nagtan-aw na lang ta sa ilang sugilanon, nga nakita nato unsay maayo unsay dili tungod sa mga pagtulun-an nga gihatag sa Dios kanato, pinaagi ni ining maong basahon ang Biblia mga igsuon. Hupti, guniti, pagtuon kamo kanako mato ni Ginoong Hesus tungod kay siya mao ang kinabuhi. Ang pulong sa Dios, Dios mismo ang mao ni naghatag kanato og kinabuhing dayon. Gihatagan kita kay gayuna o ang mga apostoles sa pagwali o gihatagan sila og otoridad sa paghingilin sa mga demonyo. Ingon usab ana ang buhaton ni Ginoong Hesus paghatag diri kanato. Mangutana ta anong giapil man ni Ginoong Hesus sa apostoles sang si Judas Iscariote, no? Nahibaw mo gyud nga siya Dios, siya Ginoo, siya tao 100%, siya Dios usa 100%. Unya nahibalo gyud siya nga iyang gipili nga 12 sa kadaghan sa mga disipulo, nagpili siya og 12 himo niyang apostoles. Nya pangutana, nasayod ba siya nga si Judas mundluib niya? Naa ba siya kasayuran nga kaning ika-12 nga yang gipili mo ni si Judas Iscariote nga maoy muluib kaniya? Nasayod gina siya Ginoo man. Pero doon na siya katuyuan. Gihimo kini sa Dios, gihimo kini ni Jesus. Si Judas Iscariote giapil sa Dios aron pagtuman sa kasulatan. Sa panagna nga nagisgot bahin sa usa ka suod nga kauban og higala nga mobudhi sa Mesiyas. Mga igsoon, nakita ni Judas sa unsa ka maayo ang iyang kahimtang tungod na lakip siya sa 12 ka apostoles. Nibudhi magani siya Mesiyas, mga igsoon, unsa pa na ang atong mga kaigsuonan, atong mga katawhan o kanang nasimong tupad. Ingna ko no, pangutan ay budhi nako ha. Dili kas Judas Iscariote. Mga igsuon, giapil kini sa Dios aron pagtuman sa kasulatan.
Apan usa-usab kini kapanag-ingnan alang kanato nga ang usa ka tawo na lambigit sa mga Kristyanismo, Kristohanon nga kalihukan o usa ka Kristohanon apan mahimo nga ang pagkinabuhi sama ni Judas. Ngano man nahimo ganing Judas? Gihimo gani sa Dios si Judas? So mahitabo usab na dinhi sa ato ang sirkulo nga adunay mga tawo nga naa dinhi kaubanan nato mga kaigsuonan nato no dili ta mutudlo kay dili man na mahimo ang paghusga, pag-judge, ang Ginoo ray mo judge. Kay di man ta kakita sa kasing-kasing sa itong mga katawan. Gihimo lang niyang panaminan nga aduna sa tao nga sama usab sa kinaiya ni Judas nga muhimo ni ini diri kanato. Ayaw mo paghuwat og tawo nga gikas gawas may mga Judas. Kay kani si Judas membro sa disipulo, membro sa 12 ka apostoles. So sa ato pa ni ara sa sulod, naa sa circle ni Ginoong Hesus. Mahimong magahin ka sa pagbasa, pagtuon sa Biblia, mga lagad sa simbahan sa Dios ug magpagamit sa misyon apan andam nga mawagtang ang tanan, mawala ang tanan kun wala na mahisubay sa imong gilauman. Pasabot nini. Doon na tayo gihandom, doon tayo gituyo, doon tayo damgo. Lord, mao ni akong buhaton, mao ni ang akong ihatag nimo, mao ni akong pangandoy. Sa dihang nangayo ta, sige tag-ampo, sige tag-ampo. Matinumanon ta, Bible study, simba, musangyaw tas pulong sa Ginoo, apan gipulan tagpaabot. Biyaan din nato atong pagkakristohanon. Mangita din taglain nga napabay kristohanon o mga kristohanon nga iglesia na may daghan, ngita din taglain church, mag-church hopping ta. Dili na mo ang punto mga igsoon tungod kay nakita nato sa panahon nga kita nagampo nga wala ta tubaga sa Ginoo. Mao na ang panahon nga siya nagpanglihok sa atong kinabuhi. Dili sa ingon wala si mahibaw kun sa iyang tubag. Apan tulo ka tubag ra ang ihatag sa Ginoo. Dili. Oo. Huwat lang. Wait. Nya mao ra ba na pinakalisod nato kanang mag-wait. No? Nabi ta makalimot gani kog litok na ako ang maintenance. Palit ko diha sa kuan sa butika, palit ako wheat formin. Dili day wheat formin, meat formin day na siya. So wait. Maghuwat ta mga igsoon. Salig ug laom sa Dios, pag-amping sa imong paglakaw nining madanglog kalibutan nga puno sa mga butang nga magdala og kalaglagan. So mag-amping ta. Niya dinis kalibutan mga igsoon, wala dito sa langit. Niya dinis kalibutan, narana nato dinhi ang mga butang nga mo'y makapabanlod nato, makahatag ka nato og kaalautan nga mabanlod kita sa bungaw sa kaalautan tungod kay kita nakalimot na sa usa ka gamhanan nga Dios nga nagunit sa atong kinabuhi. So may ato pagtulon-an ini. Kining tudli mga igsoon o verses nagpasiugda sa kamahinungdanon sa personal nga pagtawag pinaagi sa paghimo sa mga kalihukan sa Dios sa misyon o Kristohanong pagtuo. Diin nagpasiugda sa Dios sa pagtawag sa mga individual o matag usa kanato nga specific gayud nga buluhaton og naghatag og gahom kanato sa pagtuma niini. So ang pagtuma nato sa pagtawag sa Dios dili ginigikan kanato. Gitawag kita sa Dios, mingon na Ginoo dili ko motawag anang mga bright kayo, mga puno na equip na sila. Wala may sayop niya na mga igsuon. Gipakita lang sa Dios nga siya ang mo equip nimo nako. Tungod kay kung maglantaw kita sa atong mga kalampusan, sa atong mga gipanggunitan, nahimo na siya nga garbo. Hukasan ta sa Dios kung unsay naa nato. Kuhaon na niyang tanan aron iyang pulihan, iyang sangkapan sa iyang katuyuan sa atong kinabuhi. Aron kita magapadayon sa paglakaw kaniya nga dili kita magtan-aw kung unsa ta. Kung dili magtutok na niya kung kinsa siya. Tungod kay dili kini mahitungod kanato, mahitungod kini kaniya lamang. Gitudlo ni Jesus ang napulog duha ka mga tawo ingon nga mga apostoles. Gihatagan silang otoridad sa pagwali, paghingilin sa mga demonyo o pag-uban kaniya. Nagpaila sa pagsugod o pagsunod kaniya. Sa ato usab nga bahin, kita usab mga lagad sa Dios ug sa iyang katawhan. Magpalapad sa iyang misyon o magpakailap sa katuyuan sa Dios nga mao ang pagsangyaw sa maayong balita ang ebanghelyo sa kaluwasan. Mao kini mga igsoon ang katuyuan sa pagsunod kang Hesus tungod kay kita gitawag ni Hesus ngadto kaniya. Mao na ang nagdala sa atong uluhan ang katuyuan sa pagsunod kang Hesus. Mao ni nga kita muduol
kaniya. Musunod kaniya. Tungod kay kita gitawag, dili lamang kita gitawag sa atong kaugalingon, kundi kamo kita gitawag, kita ngadto kaniya. Ngadto kaniya. Ato limanan. Ang una, ang atong pagtulunan, ang atong pagsunod kang Hesus. Ano sa gigon sa notes na to? Basaha. Paghimo kaniya nga ato ang katagbawan. No? Dili mo patigbabaw ang atong tinguha nga atong gikinahanglan na Ginoong Hesus ug unsay atong makuha ngadto kaniya. May patigbabaw ang tinguha sa katawan nga mao pisikal nga kayuhan dili ang pagkaila o pagsalig kang Ginoong Hesus. Mao ni mahinungdanon kay mag-igsoon nga dili nato talon unsay atong makuha kun dili og unsa ang atong ikahatag ngadto kaniya. Nganong magpangwili man ta kun unsay atong ihatag kaniya. Hinumdumi wa tay ato ang tanan iya sa Dios. Di nang ikaduhang punto nga atong gisgutan ang pagtubag sa iyang panawagan. Kinahanglan gyud atong ilhon. Ato siyang ilhon nga dili igo ang pagsulti, pagsangyaw sa mga butang mahitungod kaniya kang Hesus. Kinahanglan usab kita nga i-equip nato ang atong kagalingon, atong andamon atong kagalingon, mangayo tagpasaylo sa Ginoo, magpasangkap ta kun unsa man atong mga panginahanglan ngadto kaniya. Pinaagi sa pagtuo kaniya, pinaagi sa paghinulsol, pinaagi sa pagpangayo og pasaylo. Diin ang ikatulo nga punto nga atong nahisgutan nga pagkiglambigit sa iyang katuyuan. Muapil kita mga igsuon sa iyang katuyuan. Dili tungod sa abilidad nga gipili ni Jesus ang mga disipulo apan tungod sa ilang kaandam sa pagsunod. O pagkat-on gikan kaniya di nagpakita sa pinakamahinungdanong hiya sa usa ka disipulo ug sa ilahang pagsalig ngadto ni Ginoong Hesus. Ug ato i-wrap up mga igsoon. Duha ka ugna ning ato ang gisgutan. Ang pagkainila ni Ginoong Hesus ug ang pagpili niya sa mga katawhan. Sa ako nang giingon, sa atong pagkinabuhi ning kalibutan dili kinahanglanon nga usa ka aduna kay lantip nga salabutan, aduna kay daghan nga nahuman, aduna kay gigunitan bahandianon ka unsa ka man kay kitang tanan susama ra sa Dios, susama sa pagtan-aw sa Dios, ang gipangita sa Ginoo kun unsa ang naa sa atong kasing-kasing. Kung kita mutuo niya, musanong kaniya, gamiton kita niya sa iyang bulothon, alang sa kahimayaan sa iyang bililhon nga ngalan. Amen? Inaot pa kunta nga naatay nakutlo nga pagtulunan sa atong katuyuan, ngano nga nisunod kita, nisanong kita ni Ginoong Hesukristo, nganong ani ata karon. Ato'y do ko itong mga ulo mag-ampo ta. Amahan na mong langit nun, salamat Ginoo Dios sa imong mensahe nga imong gihatag kanamo nining kapun. Dili gayon matukib sa pulong Ginoo Dios ang imong katuyuan sa imong kinabuhi. Tungod kay dili na mo makita Ginoo Lord God kun unsa man gayud kini Ginoo. Apan imo kining ipadayag inig-abot sa panahon nga amo gayon nga masabtan o makita Ginoo Lord God nga wala kay laing tumong og tuyo sa among kinabuhi alang sa among kaayuhan aron lamang ang imong pangalan mao'y himayaon sa tibuok kalibutan. Salamat Lord nga wala gini mo ihikaw kanamo ang tanan nga sa matag karon ug unya imo kaming gipahinumduman kun unsa na ang dagan sa matag usa namo ka kinabuhi. Ug imong gipakita Ginoo ang angay namong buhaton ang mga pagtulunan nga imong gitusok sa among unahuna, imong gisilsil sa among alipatakan ug imong gitusok sa among kasing-kasing nga kami magapadayon sa pagsunod kanimo, nga kami magapadayon Ginoo God sa pagsanong kanimo. Salamat ning maong mensahe, dalaygon ka sa walay katapusan. Kini akong pagampo sa ngalan ng Ginoong Hesus. Amen.